Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi, tibok ng kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamhanan ng teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook sa tibok ng kalibutan. Live sab kita sa tibok Pilipinas, minaagi sa GSAT o labaw tanan. Live kita sa kailaing local stations sa mga FM o guban pa. Bueno, ako nga pagtaod sa itong mga kadagkuan sa Philippine Union Conference 70 Adventist Church, ilalon sa pagdumula sa itong pinangga nga Presidente Elder Roger Caderma, kansa nga tuwa sila karon sa Amerika, o gusab kang Pastor Danielo Palomares, o gusab kang Sir Chimuel Amosera nga ato usab nga treasurer. O dako atong kalipay nga diin maghimama to sab kita nining mga orasa. Ang iyong ko kamus pagduko sa inyong ulo magamputa. Dagan salamat o Diyos sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong magpanalangin, hamong ikalipay ang imong pagkuyog. Lord, panalangini ang broadcast nini nga panahon na uban sa mga kaigsuunan o kahigalaan nga nagsunod ni anong programa. Salamat sa pagtubag sa pagampo. Kiniya mong ipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? Bueno, kung aduna ka mo yung mga pangutana, mga pinangga, pwede nyo itawag ang 0929 344-1777, no? O atong kalipay ang pagtubag sa mga pangutana. O gayaw biya mo og kata sa pagtawag kay live kita karon, mas maayo nga inyong mga pangutana itawag kay ato mang i-priority ang tanang mga tawag ug pwede usab kamo maka-follow up. Unlike sa text nga tungod sa kadaghan dugay pag kay ma-entertain ug dili pag ta maka-follow up na nga mga punto ha. Okay? So atong gikalipay karong panahon na ay na din ni atong mga nanulod din sa ato sa Facebook. Niya din si gitawag na to og Edwin Maybano, mayong hapon pastor, taga Subaybay gikan sa Dubai. Salamat kaayo makapaminaw na pud ko sa imong programa. God bless. Okay? Mayong hapon nimo diha, Brother Edwin Maybano dinhi sa Dubai sa United Arab Emirates, no? Sakop niya ng area. Niya sabi ni si Merlin Lapinig Jurek, mayong hapon Pastor Chris. Salamat kaayo, tan-aw na sadmi sa imong programa. God bless always, watching from Jeju, Korea. Niya sabi ni si Ling Cornejo, mayong hapon Pastor, watching from Kidapawan City. Niya sabi ni si Ate Cherry, LV Petos Oligario, Narbasa Venus, si Adonis Undag, mayong hapon Pastor, and God bless. Niya si Gid Day On, no? Mayong hapon usab nimo diha igsuon. So niya sabi ni si Gisrel Mark, Jolie Siago Roaya, si Aren Oro Rojas. Niya sabi dinhi si Adonis Undag, Jan Andrew Siasi Castardo, Prince Paris, si Gastador, Salvation Chris, no? So labay inyo mga pangutana ni kay atong tagaan og pagtagad. O arita din sa usa ka punto ni gikan ni Ashley. Hi, I'm Jimmy na ako'y pangutana pastor. Unsay kahulugan ni anang pinadayag nga mga kalag nga anaa sa halaran? Bueno, atong dawaton atong caller. Caller, go ahead, palihog. No. Padayon Nixon. Unsay itong pangutana? Sa imo lang kang cellphone maminaw Igson, ayaw lang paminaw sa imong monitor kay mo late na og 3 to 5 seconds. So, go ahead Igson, labay ang imong una nga pangutana. 1, 2, 3, 4, 5. Wa kasulod si Roman Rapido. Okay, Roman, ayaw paminaw sa imong monitor, aminaw sa cellphone. Aron dili nimo masayang ang ato nga ang imo nga panahon. Okay? So at balik ta sa pangutana ni Brother Jimmy nga mato pa niya unsay kahulugan niya na sa pinadayag nga mga kalag nga naa sa halaran. Tingali Brother Jimmy, nag-refer ka sa pinadayag kapitulo 9 sa bersikulo 6 9, no? Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9. Mao ni ang nakapahayag sa mao nga bersikulo. Okay? 9. Ug sa pagbuklad niya sa ikalimang tebre,
nakita ko nga sa ilalom sa halaran, diha ang mga kalag sa mga gipamatay, tungod sa pulong sa Dios, ug tungod sa pagpanghimatuod sa ilang gihimo, ug sila misinggit sa makusog nga tingog nga nagingon, o labawng magbubuot nga Ginoo, balaan og tinuod unsa ba kadugay ang dili pa nimo paghukom sa mga nanagpuyo sa yuta, ug sa panimalus batok kanila tungod sa among dugo. Okay? So, unsa ko nibot pasabot ani? Alang sa mga tao nagtuhog immortality of the soul, ang ilang unahon na, mauna ni ang ebidensya. Pero ang pangutana mo ni, tanan bang kalag nga gipamatay, na abadiha ilalom sa halaran? Ug unsa ilang gibuhat sa halaran? Abi ko ba adto sila sa purgatorio? Wala magay nagadto sa purgatorio. O baka ha, impierno, o magay nagadto dito sa impierno. Okay? O baka ha, langit. Wala man din guys mention og langit. So nganong naaman sa ilalom sa halaran? Okay? O matod pa sa maong nga bersikulo, matod pa niya din sa bersikulo 10 sa katapusang bahin, nagpuyo sa yuta og pagpanimalos ba ato kanila tungod sa among dugo. Ipanimalos ang dugo. Okay? So imo makita nga kini magyong mga kining revelation igsuon, daghan ni siya og figure of speech, no? Usa ni kining gitawag nato og personification. Okay. Dinhi magud sa gitawag nato og Biblia igsoon, labi na aning gihisgutan, aning gitawag nato personification. Makuha tag example dinhi sa Genesis 4. Okay? Ningon dinhi samtang gipatay ni Cain si Abel, unya nangutana ang Ginoo kaniya, ug matod sa bersikulo 8, ug namulong si Cain kang Abel, ang iyang igsoon og nahitabo nga didto sa kapatagan si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsoon og iyang gipatay siya. Unya sa nyoy mingon si Jehova kang Cain, hain si Abel nga imong igsoon og mitubag siya, ambot magbalantay ba ako sa akong igsoon? Sa 10 nagingon og mingon siya ang ingon siya dinhi, unsa ang gibuhat mo, ang tingog sa dugo sa imong igsoon nagatuaw kanako. Nagyon niya, ang tingog sa dugo sa imong igsuon. Ang dugo na bay baba aron makatingog. So, dinhi mo gud sa Bible igsuon. Labi na nga hinulaman nato ni nga mga pinulungan. Ug sa English mo sa English igsuon na gitawag nato og personification. So, kining sa Revelation chapter 6 verse 9 nabilong siya sa personification. Maingon man usab kining Genesis 4 8, 9, ug 10, ug 11 nabilong sa personification nga diin ang usa ka butang nga dili nga ang usa ka butang nga walay kinabuhi musturya. Okay? Bueno natay caller to sa bugtong kay natay caller. Caller, go ahead, Baliog. Kani sa ano lang Samuel 16, 53, sulay ko na po ani pastor. Kini say ngano taning giingon man nga dunay daotan espiritu gikan sa Dios. Okay, basahan ako ha. Og nahitabo sa diha nga ang daotang espiritu gikan sa Dios, diha na kang Saul nga si David mikuha sa alpa og mikablit niini sa iyang kamot. So ang imong punto ani ang daotang espiritu? Tama ba ko, Igson? Kini siya nga bersikulo, naa sa bersikulo 14, sa maong gyapon nga 16 sa kapitulo. Basaw natong 14. Karon ang espiritu ni Jehova mibulag gikan kang Saul, ug ang dautan nga espiritu gikan kahiban nagsamok kaniya. Okay? Now, tingali makapangutana ka nga, pastor, tinuod bagyod nga naay daotang espiritu gikan sa Dios. So kaya na istoryaha, ang Dios lugar nagmugna og daotang espiritu. Actually, Igson, ingani nga gitawag nato og punto. Okay? Kanang word nga gitawag nato og dautan. Gikan sa gitawag nato og Hebrew nga ra. Okay? Kining Hebrew nga ra igsuon, daghan ni siya og kahulugan. Ang isa sa kahulugan kining word nga dautan. Ang uban gitawag natong distressing. Kanang word nga mingon nagar ka og distressing, ang uban nga version mingon og sadness. So dagag kahulugan ang word nga ra. Dili lang word nga evil. Apil pa yun ang gitawag natong distressing.
apil pagid ang gitawag nato og sadness. Kung mangutana ka igsoon nga unsa man nga version ang nagdala aning word nga kining word nga og ang daotang espiritu kining word nga dautan sa Robert Young literal translation igsoon ang iyang pagkahubad nini gitawag siya og sadness. So sa ato pa ang magul-anon nga espiritu nga gikan sa Dios. So naghisgot kini siya og emosyon. Okay? Gani sa New King James Version igsoon, dili evil ang gisgot diri, dili dautan, dili sadness, distressing. Okay? So imo makita nga dag-an diay siya kahulugan. Ang nahitabo lang dinhi sa Bisaya nga translator, iyang gipili ang word nga dautan. Of course, di nato mabasol ang translator sa Cebuan tungod kay translator naman siya. Di man nato siya matawag nga inspired translator. Ang inspired igsoon kadtong original nga pinulungan. Mo gani nga ang Seventh-day Adventist mubalik siya sa original nga pinulungan which is Hebrew nga ang word nga dautan dinhi sa Hebrew nga pinulungan is ra og dagang kahulugan, distressing, sadness. So ang uban magud nga nagtuon ani nga wala sila magtuon sa lalom-lalom, nagsaliglan sila sa mabasa dinhi sa word, mo na makakamitar sila og daghan nga mga kamalian sa pagsabot. Tungod kay limitado baya ang knowledge sa uban kay wa man sila magtuon sa Hebrew. So kini igsoon gikan sa Hebrew word nga ra which means distressing or sadness, magul-anon. Nganong magul-anon tungod kay nakahimo og sayop ang mga katauhan sa Ginoo. Balik kani igsoon. Follow up. Wala na di atong igsoon? Okay? So, mo bitaw nga mga pinangga nga kining Seventh-day Adventist mo gamit ni siya og mga Hebrew nga pinulungan. Unya gawas aning word nga kining word nga dautan nga kung ako'y ipatranslate ani igsoon dili ko mo pili anong word nga evil. Mopili ko anong word nga sadness. Okay? Unya kining spirit dinhi igsoon gikan sa word nga ruak, dagag kahulugan sad nga ruak. Depende sa context nga imong babasa. Kung ang context naghisgot sa pagka-Dios, nag-refer sa Holy Spirit. Pero kung ang context naghisgot sa emosyon, so nagpasabot na siya igsoon og kaning pagbati. So sa ato pa, pag-ingon gani og dautan, gikan sa word nga ra, meaning sadness, unya pa yung spirit, meaning to siya nagpasabot og kining emosyon, so sa ato pa, magul-anon nga emosyon, nga gikan sa Ginoo. Okay? Mianha, kung imo nga i-translate na sa ubang mga translator, moingon sila, og nahitabo diha nga ang daotang espiritu, instead of daotan, magul-anon. Ang espiritu, emosyon na siya. So, og nahitabo sa diha nga ang magul-anon nga emosyon, gikan sa Dios diha kang Saul. So, naay kaguol, nahitabo kang Saul. Balik kanimo igsoon kung nakay follow up. Wala na diya? So, daghang salamat igsoon, no? Mao ka na, kung imusan tanaw ng ubang mga scholars, mao gyapon ang ilang mga resulta sa research kay ato naman sa admission gi-research igsoon kini nga mga puntuha such as spirit, such as gitawag na tong kalag, ang pagkagamitan sa word nga dautan, ano nga punto parehera man sa gitawag og Isaiah chapter 45:7. Anyway, kamo na libasa diha ang kang word diha nga dautan. Okay? So, daghang salamat niya na igsoon sa imong pagpangutana. Niya dinhi si Shivari Biliasis Ricania. Niya sab dinhi si Christopher Torregusa Baay. Hello. Og niya sa dinhi si gitawag na tog Edwin Maybano. Og matud pa ni Edwin Maybano dinhi sa Facebook. Pastor, na ako'y pangutana kanibang panghitabo karon sa mas aning linog, bagyo o guban pang mga katalagman. Karon nga nahitabo sa nagkalinlaing nasod, mauna bagyod ni ang timailhan sa pagbalik sa atong Ginoo o mauna jud ni ang panahon nga para mangandam sa iyang pagbalik. Salamat, Pastor. Okay? Ang atong tubag niya na igsoon, kining mga linog, dugay naman ang nagahitabo. Gutom, dugay na sa nagahitabo.
gubat, nasod, batok, nasod, dugay na sa nasiga kahitabo. Ug hantod karon walay undang ang pagka-event sa paghitabo niya na. O kung imong tan-ahon ang prophecy igsoon, especially kay kani mga linog, gutom, patay, uban pa, no? Nahisgutan man ni sa Mateo Kapitulo 24. Apit pa man gani diha ang pagbugnaw sa gugma. Malubya ka, daghan na biyan ibugnaw sa gugma. Kinilanda ang kining mga Ponzi scheme, mga scam igsoon nga kung manambag ta din sa Facebook, ikaw pa'y awayon. Okay? Ignon din kag hilabtanon man ka pastor. Oh, bisag na circular sa gitawag natong opisina, daghang gyapon og kwan. Kaya naman mibugnaw na ang ilang pag-alagad, mibugnaw na ang ilang gugma. Apil na igsoon na atong basahon kining Mateo 24 nga giingon. Sa diyang ang mga apostoles igsoon kuyog si Ginoong Hesus, nagkukabildo sila. Unya gitan-aw nila ang templo. Okay? Kaya naman sila sa buntod, gitanaw nilang templo, og niingon dayon si Kristo, walay bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagon. Og nangutana ding apostoles, dinhi sa tres. Mateo 24:3, nagingon, boy na atong bugtuon, kay natay caller. Caller, go ahead, palihog. Padayon, Nixon. Go ahead, caller. 1, 2, 3, 4, 5. Balik ta sa explain. So dinis Mateo 24, sa diha nga nilantaw ang mga apostoles og si Kristo didto sa bukid. Og niingon si Kristo, walay bato nga pinatong sa bato nga pagalumpagon. So ang understanding sa mga apostoles nga lumpagon ang templo. Ug once nga lumpagon ang templo, dako na kay nga issue sa mga apostoles. Muna nga sa versicle 3, nangutan ang apostoles. Og naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an, nga sila-sila ra, nga nagingon, tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo, ug unsa man ang ilahanan sa imong pag-anhi, o pagkatapos sa kapanahonan. Take note, nagisgot ang apostoles og mga ilahanan, ilabi na sa pagkatapos sa kapanahunan. Ang tubag ni Jesus Christ sa versikulo 4, magbantay kamo nga walay magpasilaag kaninyo. Magbantay kamo nga walay magpasilaag kaninyo. Posible ang mapahisalaag nato kwarta. Bisag unsa pa na nga pagtambag sa iglesia nga scam na, di gyud maminaw kay kwarta ang yunahuna. Na dinhi, o gabantay kamo nga walay magpahisalaag kaninyo. Nga naman, pag-5, kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan. Daghan bi kadala sa ngalan, tanawa ng mga scam. Kristo ba'y gidala? Kristo ang gidala. Nagpatawag pagpastor, pastor ang nagpatawag, di ba? So imo makita dinhi igsoon mismo dinhi sa balaang kasulatan. Unya na say magpatawag og Kristo. Okay? Balo nakakinsa nang gapatawag Kristo nga pirmi nyo makita sa telebisyon. Kaya 5, kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan. 6, og makadungog kamo gubat, mga dungog-dungog mahitungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanlan gayud kini mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Niya ginatag World War I, niya ginatag World War II, o before sa 1 and 2, niya ginatag gubat. Na daghang gubat, no? Ilabi na diya sa Europe. 7, kay managgubat ang nasod batok nasod, ginharian batok ginharian, og mahitabo ang gutom. Linog sa nakainlaing dapit kini tanan maulamay, gitawag nato maulamay sinugdan sa mga kasakit. Unsa dinhi? Sinugdan sa kasakit. So kung sinugdan is kasakit igsoon sa inyo binagingon, unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan og ipapatay kamo nila og pagadumtan kamo sa kanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Pwede pagani nga mga tao nga kunuhay kauban nato kaniadto, ipapatay pa ka. Magisgot gani ka og mga dili komportable nila magbahad na dayon, no? Pastor, kabalo rami asa kaagi, kabalo rabami kinsa imong mga pamilya, gapanggulat na dayon, no? Mo na nga mga kinaiyagson. Suggest ug unya daghan ang musibo gikan sa pagtuo og magabudiay og magadumtanay ang usag-usa. Og mutungha ang daghang mini nga magtutudlo.
o propeta o magapasilaag sa daghan. Kamantay na biya mo mga pinangga na nagawas na mga anti-trinitarian na guban pa. O sa gingon sa Tracy, pan ang mulahutay hangtod sa katapusan, mamaluwas. Unang gitawag isang palahutay lang ni siya, no? O unsa man nga propesiya nga gisgutan ni 14, kay nangatuma naman linog, gutom, mubugnaw ang gugma, tanan, nangatuma. Pero naapay usang nga wala matuman. Naas 14 nagingon. O kining mayong balita mahitungod sa ginharian, igawali ngadto sa tibok nga kalibutan, o ingon sa pagpamatuon ngadto sa tanan. Ugon niya, muabot na ang katapusan. Unsay propesiya nga wala pa natuman igsoon, ang pagwali sa mayong balita tibuok nga kalibutan. Unya moabot na ang katapusan. Question, magpulos pa ka na atong property? Magpulos pa ka na atong kwarta? Duha ra man na di nimo na mapuslan. Posible maabtan ka sa imong kamatayon kanimong kwarta o propiedad, di nimo na mapuslan ba? Okay? Bisag pila pa na ka porsyento. 30%, 40%, 50%, 60%, di na nimo na mapuslan. Ang importante igsoon ka ng espiritu nga mapainubsanon. Espiritu nga masinugtanon sa iglesia. Espiritu nga maminaw og mga tambag. Espiritu sa pagdaog sa hamiling kalag. Kay mauna ang mission og vision nganong gitukod sa Dios ang iglesia. Duhara ka katarungan nganong gitukod sa Dios ang iglesia. Kung napakailaing katarungan, mga minor na nga katarungan. Duha ka bugat nga katarungan igsoon nganong gitukod ang iglesia. Number 1 nga katarungan mo ni pagdaog sa hamiling kalag. Kung ang iglesia way pagdaog sa hamiling kalag, wala na lang iglesia unsa may pulos kung walay pagdaog sa hamiling kalag. Number 2, ang pagpalambo sa espirituhanon nga pag-alagad sa Dios. Kung wala man ay pagpalambo sa pag-alagad sa iglesia, wala na lang iglesia. O kinahanglan kamauta maminaw sa tambag sa iglesia. Pag ingon gani sa iglesia nga kana siya, dili na siya kay scam na siya. Kayaw na anak kay dili na maayos pag-alagad sa Ginoo. Magsunod ta, matinumanon ta. Okay. So imo makita ang katapusan nga tagna nga wa pa gid matuman dinhi ang pagwali sa mayong balita. Kanang inyong na-experiensyahan nga linog igsoon mo ni. Angay gina siya kahadlukan kung ikaw wala mandam. Angay gina siya kahadlukan kung ikaw wala pa sa sabakan sa Ginoo. Bueno natay caller, go ahead palihog. Pastor, mga Paday Nixon. na Go ahead, caller. One. Revelation 7, 2, 3, 3, Pastor. 4. Okay? Pastor. I don't know kung tawag ba o niya pag entertainon og tawag di na din mo tingog. Ginoray mamadlong igsoon kung pananglitan magyud og pwera sa sincero kanay may mga sincero nga biktima sa o wala dito kasulod no, wala kasulod. So ato ang iyampo nga sila makasulod usab no. Na may usahay igsoon nga nay uban ga samok lang yun. Pero kato siya karon wala to siya kasamok, wala lang gid siya kasulod. Niya dinhi si D. Manuel Kahukon. Nasab dinhi si Gigi Fernandez, mayong hapon pastor, watching live ko diri uban sa akong mga workmate dinhi sa Israel. God bless. Oh, mayong hapon diya sa Israel no. Shalom alang sa itong mga kaigsuunan o paminaw karong panahon na. Nasad si Annabel Tumampos Lagata, mayong hapon pastor, watching from Dubai. Okay? O niya sa din si Ate Cherry. Mayong hapon Pastor Chris, angay ba kahadlukan ang mga panghitabo sa maanang linog-lunop o guban pa pero kung magpakasala di man makahadlok. Tama sad no. Ang gikahadlokan ang linog, ang uban nga kalamidad pero magpakasala kuno di gid kuno mahadlok. Anay kamatuoran gisgutan ni Auntie Cherry. Watching from Dubai, lunch time, 1:15. Bueno, natay caller, go ahead. Okay. Time dia dito to caller. Bueno, nagson na nabtag kita sa atong time sa first portion. Ayaw paghawa, mobalik kita karon totod.
Nausab din si James Lo Aparicio, may hapon diha nimo. Nausab si Brother John Didago, si niusab ang ato mga kauban diri no. Buino mga pinanggaan dunay nga gamay sa problema tingali sa aton technical, pero anyway ma-fix na ron na tuod. So balik ta sa mga pangutana no. Dili na sad ta sa gitawag nato og lahi nga text question nga ato nga basahon diri. Og mato pa nini, hello Pastor, watching from Pasay City. Pangutana lang nako Pastor kung unsay mga teksto nga nagpamatuod sa tulo ka persona o Trinity thanks. Actually so daghan na kitag mga episode ani nga ato ning nabalik-balik na mugod nga pangutana, nga daghan na tag episode. Pwede nimo i-review ang atong mga episode kay ako ba na ni nakapaminaw na masad pero aron sa paghatag og gitawag nato og pagpasabot nimo ani igsoon. Una, kung atong tanawon ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 26. Nate ko let na may nagtingog. Wala, okay. Sa Genesis 1:26 og atong makaplagan kung unsay giingon ni balaan nga kasulatan, mahitungod sa paghimos sa kalibutan nagingon diri. Og miingon ang Dios, kanang word miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Miingon ang Dios, buhaton nato, meaning nasa kuyog. Ang tao sama sa atong dagway, kanang word nga atong plural na, sa ato pa ang nagbuhat sa tao dili lamang usa ka persona. Okay? Unya walay manulunda kabalo mobuhat og tao. Busa sigurado ta nga dili manulunda ang kuyog sa Dios. Okay? Dili sad ang manulunda gitawag nato og naa dinhi sa kapitulo 1, walay sa context based on context, walay manulunda sa chapter 1. Okay? So dinhi sa chapter 1 manigisgutan, walay manulunda bisag sa masabot nimo dinhi sa chapter 2, wala gyapon manulunda igsoon. So ang kuyog sa Dios sa pagbuhat sa tao Dios gyapon. Pero ato makita nga aduna gyoy tulo ka mga persona ang usa kapag ka Dios. Ang persona sa Amahan, muna atong mabasa igsuon sa gitawag nato og Galacia. Okay? Atong tanawon kuno og igsuon ang Galacia. Kung kining Amahan, Dios ba ni siya o dili ba? Okay? Galacia kapitulo 1 sa iyang bersikulo 1 nagingon. Si Pablo apostol kinsang pagkaapostol dili gikan sa mga tao ni pinagaagig tao kundili pinaagi kang Hesukristo og sa Dios nga Amahan. Okay? Atong nabasa ang Diyos, okay? Nga Amahan. So nay Diyos Amahan. Sumala sa atong nabasa. Unya ato sa makita nga kining Diyos nga Amahan nagtawag siya og Diyos sa iyang anak. Okay? Kung imong tan-aw ng Hebrehanon kapitulo 1 bersikulo 8 igsoon nagingon. Okay? Apan mahitungod sa anak. Okay? So mahitungod sa anak ang imo makita nga naa dinhi ang gipamulong sa pagka-Dios sa anak. Okay? Apan mahitungod sa anak, siya nag-ingon ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Ang imong trono o Dios. So imo makita nga ang Amaha ang anak, Dios usab. Dili siya tulo ka Dios ha, usa ka Dios sa tulo ka persona. Okay? Now, mahitungod usab sa Holy Spirit. Sa Holy Spirit igsoon, imo sa atong mabasa sa dinhi sa Buhat kapitulo 5 sa bersikulo 3, 4 og 5 nagingon diri. Apan si Pedro miingon kaniya, Ananias, na unsa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Kinsa gibakakan ni Ananias ang Espiritu Santo. Ug unsa man ang Espiritu Santo atong sumpayan sa bagbasa sa bersikulo 4. So wala pa kini ikabaligya dili ba kini mao kini imo man kaugalingon ug sa gikabaligya na kini dili ba imo man ang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin ini na unsa bagayod nga imo man gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ang imong gibakakan dili tao kundi ang Dios. Sa bersikulo 10 ang Holy Spirit gibakakan ni Ananias. Unya sa bersikulo 4
nag-ingon ang imong gibakakan ang Dios. So imo nakita nga ang Holy Spirit Dios usab. So nabasa nato nga ang Amahan Dios, nabasa nato nga ang Anak Dios, nabasa usab nato ang Espiritu Dios. Usa ka Dios sa tulo ka persona. Mungutana tingali mo nga siya ro 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 3. Ngano diyan addition na ang gigamit diri. Matay mabasa din nga gamit ang addition. Gani kung ato makita dinhi sa Biblia, wa man naghisgot especially sa chapter 1 ipadaghan man gani ang tao no. Unya imo makita igsuon kini nga punto nga ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Dios sumala sa mabasa gitawag kini siya tulo ka persona sa usa ka pagka-Dios. Pwede ba nga ang Amahan o ang Anak usa ang pagkaunt niya na pwede yoy. 1:30 nagingon ako og ang akong Amahan usara. So imo makita mao lagi nga usa og mismo pa sa Genesis 2:24 ang lalaki mo biya sa iyang asa ginikanan og muipon siyang asawa og sila mahimong isa. Ang bana dungagan sa asawa isa o kanang word nga isa igsuon gikan igsuon sa Hebrew word nga yakid o kanang word nga yakid igsuon ikad o kanang word nga ikad igsuon mao nang gigamit sa Deuteronomy 6:4 nga ikad nga ang Dios isa. So imo makita igsuon nga ang Dios naa ang tulo ka persona. Okay? Persona sa Amahan, persona sa Anak, og sa Espiritu. Mao gani nga des Mateo 28:19 nag-ingon ang Dios panglakaw kamo sa tibok kalibutan no og himua silang tinun-an bautismo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu. Nganong nagsugo man ang Dios nga bautismuhan ang tawo muduol sa Dios nga mutuo mo sagop kaniya bautismuhan sa tulo ka ngalan. Kung kining tulo ka ngalan, dili pa ni sila Dios igsoon. Nganong ibautismo mo ning tulo ka ngalan diha kaniya? Kung kining tulo ka ngalan, dili pa ni siya mga persona, nganong ibautismo man ni siya? Oh, bautismo sila sa ngalan sa Amahan. Oh, imo makita kung itong balikon din ni igsoon, di man ta moingon nga kanang Amahan mao na ng Anak, kung Anak mao na ang Amahan. Kay klaro og tin-aw makay nag-ingon dinhi, pausa panglakaw kamo og himuang tinun-an ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Kanang word nga ugsa. Okay, nakapabulag kana sa duha ka individual. Ugsa. So imo makita bautismo sila nga sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. So imo makita na itulo ka mga persona didto sa langit nga mao kini ang tubag sa Genesis 1:26 nagingon buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ang manulunda usmon ko di kabalo na bubuhat og tao. So wala imbitasyon gikan sa manulunda. So ang iyang kuyog kabalo gid mo buhat og tao. Bueno natay caller, go ahead palihog. May gabi. Adayon caller. Kini bang Caller. kuwan ba sa Matthew Okay, murat nga ignay problema sa ato din nga technical no. So sige lang. Ato lang ipa-fix kay di man gyud nato maparihaan tanan panahon igsoon. Na manggay panahon sa linog na sa panahon sa dili linog. Okay. Na din si Rubik Baliata Japay, na din si Nitch BB Quezon. Maayong ugto pastor. Niya din si Boy Japay mayong hapon pastor. Na din si Mi Abragan sa Wada, pastor maayong gabi watching here in Japan. Na alang ko pangutana unsa may maayo nga explanation ani akong bana asa daw gikan ang espiritu ni Kristo asa gikan ang Amahan. Igsoon mo ni siyang pangutana igsoon nga kung imo nang matubag ikaw na ang Dios. Atong dawaton igsoon nga naay mga pangutana nining kalibutan nga dili ka makatubag. Nga walay tubag available sa atong pagatawhanon. Sama gud sa alamigas. Ang alamigas igsoon, maglakaw-lakaw na sa lamisa, latas sa imong computer, magtunob-tunob din sa imong keyboard.
ang alamigas dili kasabot kung unsa ng computer. Dili kasabot kung unsay nahitabo sa computer. Dili kasabot kung unsay proseso naa sulod sa computer. Wa siya kabulungan na ay internet nga ga-function ng panahon na mao kana ang alamigas. Kung ang alamigas makasabot sa computer, makasabot sa internet, makasabot sa keyboard, dili na siya alamigas. Tao na siya. Ha? Sa samang paagi, kung ikaw makabalo, diin gikan ang Dios na mahitabo na ikaw na gid ang Dios. Ha? Pero kung imong tan-awon ang Biblia, sumala lang sa mabasa, Salmo 90 versikulo 2, nagingon dinhi. Atong basahon. Salmo kapitulo 90 versikulo 2 nagingon. Sa wala pa pagtunghaa ang kalibutan, kung ang yuta og ang kalibutan og ang iyang gihimo, bisan ikaw sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan. Kanus amana ang sinugdan. Walay sinugdan. Kanang worsen walay sinugdan. Naa ba nay pagsugod? Walay pagsugod. Okay? Arang-angrang pa ang number kay naay pagsugod. Pero ang number wala say katapusan. Ha? Naay pagsugod gikan ka sa 0, 1, paingon abot kag million, billion, trillion, quadrillion, quintillion, o kung pananglitang napagidili ni mo manganlan, tabangan ka pagbutang og ngalan ana, walay katapusan ang number pero naipagsugod. Ang Dios walay pagsugod o walay katapusan. Mura siya og time. Okay? Ang time, wata kabalo kung ano sa matapos ang time. Kumingo ka nga matapos ang time sa earth, kay gibase sa 365 days, what about sa space-time? Okay? Sa space-time. So wala pa ang space-time. Asa man? Di na mo na matugkad. Mo bitang giingon sa mga reformer kaniadto nga Deus absconditus, Deus revelatus. Ang Diyos nga natago o ang Diyos nga nadayag. O matod pa sa mga maalam kaniadto, finitum non possit capere infinitum. The finite mind cannot comprehend the infinite mind. Mo mangani nga kanang imong pangutana igsuon nga asa daw gikan ng espiritu ni Kristo, gasa gikan ng Amahan, walay makatubag ana. Kung imo nang matubag, ikaw na ang Dios. Ang Biblia lamang nagstorya nato, naghatag og impormasyon nga kining espiritu o ang Dios igsoon, siya lang ang naghatag impormasyon nga gikan sa gikan sa walay pagsugod. Okay? Gikan sa walay pagsugod. Kung mangutana ka, kanus ana naambot, kay gikan man sa walay pagsugod. Okay? Wala pa ang universo, wala pa ang galaxies, wala pa ang universe igsoon. Kung na pa may lahi nga universe sa atong universo, o pila na ka-billion igsoon ka mga universo, nawa na kita nahibaluan na igsoon. Limitado gyud ang atong unahuna. Mura ka og gaihap sa balas, maundang na lang ang imong kinabuhi. Di mo maundang og ihap ang balas. Kung makaihap man kas balas nga dili maundang ang imong kinabuhi, posible matubag nimo ng pangutanaha. Pero unsaon nimo pag-ihap sa balas nga di maundang imong kinabuhi? Maundang na lang imong kinabuhi, di pagid nimo maundang ang balas. Dinilandaan sa balas, dinhi sa Opol Beach, dinhi sa Cagayan. Di pa na nimo mahurot og ihap, mamatay na ka. Unsa na ka ang balas sa tibong nga kalibutan? Mao na nga pinangga nga wala gyud makasabot sa Ginoo. Mismo murag alamigas ba nga di kasabot ang alamigas kung unsay internet. Bueno, daghang salamat niya na sa imong pangutana igsoon. Okay? Naay problema sa ato nga kuan. Gitawag nato og setup or technicals. Okay? Diri lang ta magkuha sa mga pagpangutana usab ni sa uban. Okay? Niyay pangutana dinhi gikan sa 0997-409-3762 from Ronald Macas. Muangay bata sa pagbalik sa death penalty. Daghang salamat pagtubag. Okay. Iyang pangutana muangay bata sa pagbalik sa death penalty. Igsoon, dili na nato katungod ang paghatag og stand kung muangay bata og dili. Naay separation of power. Okay? Based sa atong constitution, the separation of church and state is inviolable. Okay? So kung unsay decision sa state, musunod ta. Kung ang state mo sponsor og death penalty,
dili sa ta mo criticize. Kinsa man ta mo criticize nga sa Biblia igsoon na may death penalty. Sa panahon ni Moses, daghang death penalty, dili pa humane kung ibutang sa atong konteksto. Pero sa ilang konteksto, dili siya bawal, dili siya ingon nga unethical, nga duha ka klase ang gitawag natong kamatayon or death penalty sa ilang nga kapanahunan igsoon. Okay? Duha ka klase. Pero ato sa tanahon kung naabay death penalty, labi na sa panahon sa mga Israelites kaniadto, sa panahon ni Moses dinhi sa Hebrews chapter 10. Okay? Atong tanahon ng Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 28. Okay? Nagingon diri. 10:28 kung naabay death penalty kaniadto. Matupan niya dinhi nga sa Bern 28 na sa likod. Ingon siya dinhi ang tao nga makalapas sa kasuguan ni Moses pagapatyon sa walay ko kaluoy. Take note. Patyon sa walay ko kaluoy. Sunod. Pinasikad sa panghimatuod sa duha o tulo ka mga saksi. Okay? So sa ato pa, patyon sa walay ko kaluoy, pinasikad sa duha o tulo ka mga saksi. So meaning to say, muagi og due process. Kanang pag-testify sa permiyero nga saksi. Unya, mo testify ang duha ka saksi, due process na kana siya. Okay? I-inform ang tao sa iyang sala. O human pag-inform sa tao sa iyang sala na ay mga akusasyon, na ay mga witness. Unya na siya si panahon sa moribatal. Human sa mao nga due process exon, panaog dahil hukom mo ni sa pinagi sa duha o tulok ka mga saksi. 29 okay, ba mo ni siya, mapanghimatod sa duha o tulok ka mga saksi. So na gitawag nato og death penalty. Mismo pag gani sa Hudiyo igsoon. O ngayon mo tanaw ng conversation din sa panahon sa kang Jesus Christ sa pagpatay kaniya sa John chapter 19. Okay? John 19 verse 7 atong tanawon. John 19 verse 7. Okay? Ang mga Hudiyo mitubag kaniya, kami adunay balaod ug sumala nining balaod kini siya kinahanlan pagapatyon kay siya nagpakaanak sa Dios. So naa sila'y balaod nga death penalty. Once gani nga ikaw magpasipala sa ngalan sa Ginoo, ang death penalty ana is by stoning. Mo na nga ayaw pasipalai ang ngalan sa Dios. Nanas na pulo ka sugo. You shall not carry the name of God in vain. Oh, ayaw dala ang ngalan sa Dios. Dala-dala pa kas ngalan sa Dios yung mo-promote ram ka sa imong scam. Niya pagid ato makita igsoon Leviticus kapitulo 24 bersikulo 16. Okay? Leviticus 24, versikulo 16, nagingon. Okay? Basahan na to. Ug kadtong magapasipala sa ngalan ni Jehova, pagapatyon gayud, ang tibok katilingban, magabato kaniya, maingon ang usa ka dumulong mausab ang mulupyo. Ang tibuok nga katilingban, mubato kaniya igsoon. So, imo makita nga, naay, di gitawag na tuog, death penalty by stoning. Gawas niya ng death penalty by stoning igsoon. Na pagigitawag na to death penalty by hanging. Okay? Si for example, ilangsang ka sa cross. Na sa Deuteronomy 21. So doon ka klase ang death penalty. Ang pagpatay sa tao kaniadto. Pwede batuon ka, pwede sad ka, ilangsang sa cross. Mao nang hitabo kan Jesus Christ. Atong tanawon sa Deuteronomy 22:23 sa sab. Okay? Deuteronomy 21:22 ug 23. Okay? Na dinhi. Nagingon diri. Ug kung may tao nga makasala, okay? Ang usa ka sala angay sa kamatayon ug nga siya pagapatyon ug pagabitayon mo siya sa usa ka kahoy, bitayon sa kahoy. Okay? Ang iyang lawas dili magapabilin sa kahoy sa tibok nga gabi apan sa pagkatinuod gayud igalubong mo siya ni anang maong adlaw kay siya nga gibitay tinunglo sa Dios. Mga magatot mga Hudyo di sila gusto batuon si Kristo. Gusto sila ilangsang sa cross. Kay once nga malangsang sa cross, gitunglo na ka sa Dios. Kung gitunglo ka sa Dios igsoon, di ka mabanhaw. Handok man sila mabanhaw si Kristo kay nag-ingon man si Kristo sa Juan kapitulo 2, bato patyan ninyo ning gubaan ninyo ning templo ha, tulo ka adlaw ako siyang pabangunon.
hadlok sila mabanhaw. Kung bato lang, mamatay, posible mabanhaw pa. Pero gwapo tong ilangsang sa cross, kay di gyud mabanhaw, kay ang tanan nga gilangsang sa cross, gitunglo sa Dios. Ug tinuod man gyud na, sa pagkamatay ni Kristo, si Kristo namatay na tungod dili sa iyang sala, kundi dili sa atong sala. May manggani nga naula ang dugo ni Kristo aron adunay kapasayloan sa tunglo sa atong mga sala. Kay kita man gyud untang tunglohon, kita gyud untang patsyon. Si Kristo ang nagpasana didto sa cross. So duha ka death penalty. Bato or langsang sa cross. Okay? Now, suman si Kristo namatay og misaka sa langit. Nabatay mga statement dinhi sa New Testament nga nagrespetar si Pablo sa gobyerno nga presente. Kung unsay decision sa gobyerno sa presente, si Pablo nagrespetar. Imagino nimo, sa time ni Pablo, mas grabe ka-corrupt ang Roman government. Ha? Pero si Pablo, nagsinya sa atong gikan sa technical, nga walay cooler ron, although na panawag, tungod adunay technical problem. Okay? So ayaw lang sa mong tawag igsoon kay naay technical problem nga nahitabo dinhi sa ato sa Hope Channel. Okay, basahon na to sa panahon ni Pablo. Unsay giingon diya sa panahon ni Pablo igsoon? 13. Sugod ta sa bersikulo 1. Kinahanglan ang tanan tao magpasakop nga may sinugtanon sa punuan sa kagamanan. Basig mo ingon ta nga di ta magpasakop sa gobyerno kay di ta ganahan ni Duterte. Moingon ta ana, kay nga naman di taganan, tungod kay ana daghang kurap. Mas grabe ka kurap ang Roman government igsoon. Pero wa gyud manaway si Pablo sa Roman government. Imagine nun, i-compare nimo Roma kaniadto ug sa atong kapanahonan kayo, layo ra kay kung nagrespeto si Pablo, way katarungan nga dili nimo angay respetahon ang present government, especially sa atong presidente si Duterte. Nagingon din sa bersikulo 1, kinahanglan ang tanang tao magpasakop masinugtanon sa mga punuan sa gagamanan. Okay? Kinsa man ang naa sa gagamanan? Kinsa man ang mga punuan? Ang head of state, the president. Unsa pa? Dinhi sa executive branch na siya, sa judiciary branch, Supreme Court. Dirita sa legislative branch, mauna ang duha ka house, ang House of Representatives o kaning gitawag natong lower house o ang upper house. Okay? Nagingon din sa Dios. Kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios o ang anaa karon sa tinukod sa Dios. So kung ang punuan maaprobahan sa gitawag nato og legislative body ang death penalty, unya pirmahan sa presidente kinsa man ta nga mga way. Okay? Busa ang musukol batok sa mga punuan, nagasukol batok sa tinukod sa Dios. O ang managpanukol, mahiagom sa hukom sa silot. Muna nga ayaw na yung alig-alig og sukol sa gobyerno. Okay, once nga nanay balaod, giha sa gitawag sa Congress, o niya gipirmahan sa executive branch sa presidente, musunod ta sa balaod. Kaya mo manigingon sa Biblia. 3, kay ang mga punuan dili kalisangan, nga nagabuhat og maayo. Tama no? Kuha kay gibuhat nga dautan nga malisang man ka. Next. Kung dili sa dautan, buot ka bang dili malisang kaniya nga naas kagahom. Nan buhata ang maayo sa kagahom. Nan buhata ang maayo og mabatunan mo ang pagdalay gikan sa Dios. Buhat ang maayo, makabatong ka pagdalay gikan sa Dios. Kay siya sulugoon sa Dios alang sa imong kayuhan. Apan kung ang dautan maoy imong ginabuhat, angay ka nga malisang kay dili baya kawang ang iyang pagdaladalag espada. Kung sa uban pa 45, Armalite. Uban pa, siya mao ang sulugoon sa Dios aron sa pagpadapat sa iyang kapungot diha sa mamumuhat og dautan. O magani nga kung dagan sa gobyerno ang death penalty, wala man tay labot ana. Kay nga naman wa man ta magbuhat og dautan. So di lang sa nato supakon ang gobyerno kay nga naman nabi tay separation of church and state. The church and state, the separation of church and state is inviolable. Ang pagsepara sa estado o sa iglesia dili angay nga lapason. Okay? So mo na nga mga punto igsuon nga ang Adventist, ang stand sa Seventh-day Adventist,
kung naay death penalty, dili magsakit ang among tiyan. Kung walay death penalty, dili gyapon magsakit ang among tiyan. Kung unsay resulta sa pagdagan ini nga gobyerno, ang Adventista mupailaw-law niini. Ngano man unsa may kahadlukan sa Adventista kung wa ka maghimo og daotan? Mahadlok ka ang usa ka reliyon nga mag-angkon nga siya usa ka simbahan o usa siya ka rehistrado sa sect nga religious. Mahadlok ka kung naa kay scam nga gihimo. Mahadlok ka kung naa kay mga Ponzi scheme nga mahimo, kay gukurong yung kas gobyerno, kay ang imong palakad wala nakasubay sa balaan nga kasulatan. Okay? So, alang sa mga Adventista, ayo gapil-apil ang mga puntuha igsoon. Muna nagan salamat sa imong pangutana igsoon, no? Niya na nga mga punto. Na din si Adonis Undag, bayong hapon, Pastor, na ako pangutan, Pastor, ang Sabbath day karon mauba, gihapon ang Sabbath day sa una, Pastor. Yes, maura gihapon. Gikan sa panahon ni Moses, hantod sa panahon ni Kristo, walay correction na hitabo. Kay kung naapay kausaban sa panahon ni Moses, ngadto sa panahon ni Kristo, gikoreksyonanan ani Jesus Christ. Gikoreksyonanan sa mga apostoles. So kung walay correction nga hitabo ni Jesus Christ sa pagkeep niya sa Sabbath, kay mao man nga Sabbath sa panahon ni Moses, mismo pa sa panahon sa creation, kay wa may correction nga hitabo ni Kristo, wala di sayop niya ng mga puntuha. Mismo pa ang mga dagko nga reliyon, wala mag-issue nga adunay kausaban sa Sabat kaniadtong panahon ng Christ. Now, sa panahon ni Christ, established na ang kalendaryo. Okay? Established na ang Egyptian calendar, nag-una, 365 days. Sunod ay ang gitawag na itong Roman calendar, gikan sa gitawag Julian calendar, 365 days dayon. O adunay correction gamay sa gitawag na itong Reform calendar, nga mao ang Gregorian calendar, walay nabugto nga gitawag na itong weekly cycle igsoon. So ang atong tubag ni igsoon, bisag mga dagko nga referensya, no? Encyclopedia, mismo mga theologian sa Roman Catholic, Protestant, wa gyud sila issue nga kanang adlaw ipagpahulay karon o Sabado dili kana mao. Okay? Walay correction na gikan kang Christ kunya kumingon ta nga gikan kang Christ atong kapanahonan karon na isayop. Okay, granted nga naisayop. So nasayop sa nang Domingo nga iya sa Catholic, iya sa Protestant. Nga gingon nila nga ang ilang pagbantay sa Domingo unang adlaw sa semana pagsilibrar kana kay si Kristo na banhaw. So wa day mo kasilibrar kay di man ang mga adlaw. Kay nasayop man kaha. So nasayop sa Domingo, nasayop ang Catholic, nasayop ang Protestant, nasayop sa ilang pagbantay sa Domingo nga ilang gideklarar nga mauna ang adlaw sa pagbanhaw sa Dios. So mapugos gyud ang Catholic o Protestant sa pag-angkon nga gikan sa panahon ni Moses hantod kang Kristo, gikan kang Kristo hantod karon walay bugto sa gitawag og weekly cycle, wala masayop ang gitawag na tog weekly cycle. Okay, dagan salamat igsoon. Gikan kang Gray J, mayong hapon Pastor, do na ba tay mabasa litra por litra nga niingon si Jesus nga siya Dios og siya angay simbahon. Okay. Salamat sa tubag, Pastor. Actually, mao sa ni pangutanas mga pinangga nato nga mga Muslim. Nabatay mabasa litra por litra nga nag-ingon nga si Kristo siya Dios og angay simbahon. Balihon kuno atong pangutana. Nabasad mo mabasa litra por litra nag-ingon si Kristo nga ako dili Dios. Nga nag-ingon si Kristo nga ako dili inyo simbahon. Magproblema mo. So niyan ang punto ha tablata, di ba? Wala kay mabasa litra por litra, wala ko'y mabasa litra por litra. Pero natay masabot din ni igsoon. Okay? Natay masabot diri. Pero 2 minutes na may nabilin. Basaw na lang nato ang gitawag na tugma. Actually, nagitay masabot igsoon. Pero 2 minutos na mabilin. Ato lang i-deklarar ang mga bersikulo mahitod sa gitawag na Tudyo sa Hebreano Kapitulo 1, versikulo 8 nga atong gibasa ganina. Mabasa nato si Kristo Dios. Unang 1:5:20, unang Juan 1:1 nga 3 lakton sa 14, Roman 5 guban pa igsoon. Bueno, nakabsan na kita sa itong mga panahon lami kay pambasa nining mga puntuan. Adi Santos Guluran, si Michael W, napan sa din si Racy Dapitan, Prince Tajay, SGM Daniel Dani Guba, Jico Naigal, Robic Balyarta, kang si Sir G. Salcedo, og sa iyang pinangga nga asawa ug usab sa gitawag gitawag nato og mga kaigsunan nato sa Amerika,
uban usab sa ato nga mga sponsors, no? Ilabi na usab ni Jag Bautista, okay? Og sa iyang pinangga nga asawa og sa mga kaigsunan. Bueno, dinila mas Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa mga station manager o communication director og usab sa division. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares Mingon, siya nang pakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan moray angay nga mabuhi. God bless sa tanan magampota. Dagan salamat o Diyos sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugma. Dagan usab salamat sa imong panalangin. Lord, among ikalipay nga ikaw nagkuyog sa matag usa kanamo. Lord, panalangin ni ang tanan mga televiewers, ilabi na usab sa mga OFW, uban sa ilang pamilya dinis Pilipinas, panalangin ni usab nagbalatian. Salamat o Diyos sa pagpadala sa Balang Espiritu, amo ni gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops, kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.